PSRP, nilangkob nga hisgutanan. Magkinabuhi sa Kristohanong kinabuhi o Iglesyahanong kinabuhi diha sa pangagamhanan sa Dios alang sa pamatigayon sa Dios. Simana 2, uluhan, magkinabuhi sa Kristohanong kinabuhi diha sa pangagamhanan sa Dios. Sa nilabay nga mensahe, kita nato nga ang pangagamhanan sa Dios alang sa pamatigayon sa Dios. Ning mensahe magkita niya nato nga kinahanglan natong magkinabuhi sa Kristohanong kinabuhi diha sa pangagamhanan sa Dios. Sa nilabay nga semana nakita nato nga ang uluhan sa duha ka mga sulat ni Pedro diha man sa pangagamhanan sa Dios. Sa tanan nga pangagamhanan naagyoy mga pamalaod. Kung magtamod kanini nga mga pamalaod managita sa kadait apan kung supako nato kini magka problema kita ma-ilustrar nato ni sa pangagamhanan sa usa ka syudad nga gipalakaw sa City Hall. Kung magmaneho ka usa ka sakyanan kinahanglan nga sundon gyud nimo ang mga traffic signs kay kun dili matagaan jud ka og traffic citation o kuhaon man ngani ang atong driver's license. Kinahanglan magtamod gyud ta sa kinini ang mga pamalaod. Dili kita maguna-una nga karon sa universo ug dinhi sa yuta taliwala sa katawhan kung walay panggamhanan sa Dios. Dunay pangagamhanan sa Dios sa katawhan dinhi sa yuta. Nini nga pangagamhanan gimintanar sa Dios ang kalinaw ug kadait alang sa pagpalakaw siyang pamatigayon. Ang 1 Corinto kapitulo 14 bersikulo 40, apan buhaton gyud ang tanang butang sa nahiangay ug sa kahapsay. Ang 1 Corinto 14 bersikulo 43 niingon, bersikulo 33 nagingon, kay dili Dios sa kagubot ang Dios kundi sa kalinaw. Ingon sa tanang iglesia sa mga balaan. Sa iyang panggamhanan hukman sa Dios ang tanang dili matarong. Busa kinahanglan mahadlok kita sa Dios. 1 Pedro 1:17 nagingon, ug kon gisangpit ninyo nga amahan siya nga walay gipalabi sa mga tao, naghukom sigon sa buhat sa matag usa, magawi mo sa panahon sa inyong pagdumuluong diha sa kahadlok. Dili sayon sabton kini nga pasahiha kay ang paghukom magisgutan dinhi sa malabot man. Apan ang paghukom magisgutan dinhi dili man paghukom sa umalabot o sa pagbalik ba ni Ginoong Hesukristo sa katapusan sa milenyum. Sa strikto nga pagkasulti kadto nga mga paghukom dili sa mga sa kamot sa amahan ningon ang Juan 5:22 kay dili muhukom ang amahan kang bisan kinsa gihatag na Hinuo niya sa anak ang tanang paghukom. Ang paghukom sa umalabot maanaa niya sa kamot sa anak. 1 Pedro 1:17 nag-ingon nga ang amahan maoy naghukom. Ang paghukom dinhi sa ato pa dili sa umalabot nga panahon kundi pagbatok paglabot kini sa pangagamhanan sa Dios sa kasamtangan nga panahon. Samtang nagdumuloong ta dinhi sa yuta, ang atong amahan nga Dios naghatag kanato og mga pagpatok alang sa iyang katawhan. Kini ang paghukom sa kasamtangan nga panahon, sa kasamtangang pagdumuloong niining panahona samtang nagdumuloong ta sa atong dinhi sa yuta, gibansay sa Dios ang iyang mga paghukom alang sa iyang pangagamhanan. Maminata sa atong igsuon sa iyang pagpamulong kalabot nining bahina, gikuha kini siya sa General Sketch of the New Testament sa In the Light of Christ and the Church Part 2, Romans to Philemon, chapters 23. Kining duha ka basahon, 1 ug 2 Pedro, nagpadayag sa misteryosong Dios nung pangagamhanan sa Dios. Daghang mga pag-antos nga nasinati nato tungod man sa pangagamhanan sa Dios. O ang paghukom may kalambigitan sab sa pangagamhanan sa Dios. Kay nagdumala man ang Dios, naghukom sab siya. Daghang mga panghitabo kanaat nga sa atong kinabuhi nagikan sa pangagamhanan sa Dios. Sumala sa pangagamhanan sa Dios, magtamod gyud ta sa pipila ka mga tulumanon, balaod. Kung dili ta magtamod dining mga balaura, magantos gyud ta. Daghang mga pagantos nga nidangat tungod sa Dios dong pangagamhanan. Daghang gayon nga magantos ta tungod kay saypan man ta.
nakasupak ta sa balaod o pamalakad sa pangagamhanan sa Dios. Sa universo karon naagi ka nang gitawag natong pangagamhanan sa Dios. Tahoron ba ni sa mga tao og dili naagi hapon dinhi ang pangagamhanan sa Dios. Kat-unan gyud nato ning tanan. Ang tibuok sulod ning duha ka mga basahon nagpamatuod kanato nga bisan karon sa dili pa ang pagpadangat sa gingarian ni higayon sa pagsupil sa katawhan dinhi sa yuta bisan man gani sa mga Kristohanon naagi hapoy pangagamhanan ang Dios. Ang labing mahinungdanong bersikulo sa 1 Pedro makaplagan man sa 4:17 nga nag-ingon kay panahon na nga magsugod ang paghukom sa balay sa Dios ug kun unahon ta unsa man kahay sang putanan ni adtong wala magbasnog tanon sa ebanghelyo sa Dios. Nagpasabot kini siya sa pangagamhanan sa Dios. Ang pakapin sa 1 ug 2 Pedro nagsulti kanato nga kita nga mga katawhan sa Dios kinahanglan makaamgo nga naay pangagamhanan sa Dios dinhi sa universo. Dili kita maignorante o magbinuang ba. Respetuhon gyud nato ang pangagamhanan sa Dios karon. Makita nato ang duha ka punto sa uluhan. Una, maong magkinabuhi sa Kristohanong kinabuhi ug ang ikaduha diha sa pangagamhanan sa Dios. Sa talamdan dunay upat ka mga Roman numerals. Ang unang Roman numerals mao ang uluhan sa kinini ang sulat ni Pedro. Kining mga sulat ni Pedro may kalambigitan gyud sa pangagamhanan sa Dios. Nakisgot sa pangagamhanan sa Dios sa universo ang mga sulat sa 1 ug 2 Pedro. Nagpasabot ni siya sa ikaduha nga punto sa uluhan. Ang Roman numeral to nagpakita sa relasyon sa Kristohanong kinabuhi sa pangagamhanan sa Dios. Nining puntuha makita nato duha ka punto sa uluhan. Gi-combine giusa ni Pedro ang Kristohanong kinabuhi ug pangagamhanan sa Dios sa iyang mga sulat. Nagpadayag ang Kristohanong kinabuhi ug ang pangagamhanan sa Dios magdungan gyud ingog pares. Nya ang Roman numeral 3 ug 4 naasab sa duha ka punto sa uluhan magkinabuhi sa Kristohanong kinabuhi diha sa pangagamhanan sa Dios. Roman numeral 3 nagpakita kanato sa sumbanan sa usa nga nagkinabuhi sa Kristohanong kinabuhi ubos sa pangagamhanan sa Dios ug di way lain ni kun dili si Ginoong Hesus mismo siyang kaugalingon. Unya sa katapusang Roman numeral, ang Roman numeral 4 nagpakita kini kanato nga kita nga mga magtotoo ni Kristo ug mga anak sa Dios kinahanglan magkinabuhi kita sa Kristohanong kinabuhi diha sa pangagamhanan sa Dios. Karon matuta sa detalye sa atong talamdan. Una sa Roman numeral 1 kita nato nga nagisgot sa pangagamhanan sa Dios sa universo ang mga sulat sa 1 ug 2 Pedro. Ubos sa Roman numeral 1 dunay 5 ka mga punto. Ang unang duha ka punto namulong sa uluhan sa 1 ug 2 Pedro. Sa mo ni ang uluhan sa 1 Pedro. Ang isgutan sa 1 Pedro mao ang Kristohanong kinabuhi diha sa pangagamhanan sa Dios nga nagpakita nato sa pangagamhanan sa Dios ilabi na sa mga pagtagad niya sa pinili niyang katawhan. Ang letter B, uluhan ni siya hisgutanan sa 2 Pedro. Ang hisgutanan sa 2 Pedro mao ang Dios nung sangkap ug ang Dios nung pangagamhanan nga nagpakita nato nga samtang nagdumala ang Dios kanato nagsangkap siya sa tanan natong gikinahanglan. Kunya ang sunod nga tulo ka mga punto na nagpadayag kanato nga sa pangagamhanan sa Dios dunay paghukom. Ang Dios Amahan siya ang nagpalakaw nining paghukuma ug kining paghukuma dili ni siya butang sa umalabot kundi sa kasamtangan nga panahon. Kalabot sa paghukom sa Dios, sa pangagamhanan sa Dios, paminaw ta og sa bahin sa Crucial Truths in the Holy Scriptures, Volume 6, Chapter 57. May kalambigitan sa pangagamhanan sa Dios ang paghukom sa Dios. Nagpakita o napadayag ang Biblia kanato nga ipalakaw sa gipamtang sa Dios ang iyang paghukom, sumala siyang pagkamatarong sa iyang pagkabalaan o alang sa iyang himaya. Ang iyang paghukom maong pagpahamtang man sa iyang pangagamhanan dinhi sa universo. Ang mga sulat ni Pedro namulong kalabot sa pangagamhanan sa Dios sa gingarian sa Dios.
Busa namulong ni sila kalabot sa paghukom sa Dios. Ang paghukom sa Dios importante nga bahin sa iyahang pangagamhanan. Kay gihukman man sa Dios ang yawa, ang katawhan sa kalibutan ug ang mga manulunda. Nagpakita nga siya ang magbubuot nga Ginoo sa universo, nga may pagbulutan nga magbuot. Kung wala ang iyahang pagbuot, wala gyoy pangagamhanan. Ang Dios mao ang magbubuot sa universo. Busa ang universo naa gyoy pangagamhanan, kay doon na may pangagamhanan naa say paghukom. Ang paghukom sa Dios bahin man sa pagbansay sa iyang pangagamhanan. Letter C, nagpadayag kanato nga nagdumala ang Dios pinaagi sa paghukom. Unya nagpadayag sad ni kanato kung unsay tuyo sa iyahang paghukom. Nagdumala ang Dios pinagi sa paghukom. Ang paghukom sa Dios para man sa pagtuman sa iyahang pangagamhanan. Ubos sa letter C, dunay duha ka mga punto. Ang unang punto nagpadayag kanato nga sa mga sulat ni Pedro, ang makaplagan ang paghukom. Tibuok na ni mga basahuna. Kay kalabot man sa pangagamhanan sa Dios ang 1-2 Pedro, balik-balik nga gisgutan ning mga sulata ang paghukom sa Dios ug sa Ginoo ingog usa sa mahinungdanong mga butang. Pananglit sa 1 Pedro 2:23 nag-ingon nga gipasipad-an siya, wala mo balos og pagpasipala. Nagantos, wala siya manghulga kundili padayong nagtugyan sa tanan kaniya nga matarong gyung naghukom. Ningon ang 1 Peter 4:5 nga mohatag og husay kaniya nga andam nang muhukom sa mga buhi o sa mga patay. Ningon ang 1 Peter 4:6 kay alang ini giwali sa bang ebanghelyo ngadto sa mga patay na karon aron mahukman sila diha sa unod sumala sa mga tao apan mabuhi diha sa espiritu sumala sa Dios. Kining mga bersikulo gikan ni siya sa 1 Pedro, unya sa 2 Pedro makita nato sa kapitulo bersikulo 9 nasayod ang Dios unsaon pagluwas sa mga diosnon, sa mga pagsulay ug unsaon pag-amping sa mga dili matarong sa ubos sa iyang paghukom sa panahon sa iyang paghukom. Og niingon ang 2 Pedro 3:7 apan ang mga langit og mga yuta karon pinaagi sa maurang pulong gitagana alang sa kalayo gipabilin ngadto sa adlaw sa paghukom og sa paglaglag sa taong dili Diosnon. Unya sa ikaduhang punto nagsulti kanato nga ang paghukom dili lang kay pagpanton kanato apan sa kapuloy-hay ang tumong mao ang limpyo sa daan nga universo og magdala sa bagong universo, sa bagong langit og bagong yuta diin magpuyo ang pagkamatarong. Ang punto 2 nag-ingon pinaagi sa kanilaing matang sa mga paghukom hinluan ug putlion sa Ginoong Hesus ang tibuok universo aron makabaton siya og bagong langit ug bagong yuta alang sa bagong universo nga puno sa pagkamatarong niya aron malipay siya. Giingnan ta sa 2 Pedro 3:13 apan sumala sa iyang saad nagpaabot tag bag-ong mga langit ug bag-ong yuta nga niini magpuyo ang pagkamatarong. Karon mato ta sa ikaapat nga punto D din kalabot sa paghukom sa pangagamhanan sa Dios. Nagpakita kanato sa detalye kalabot ni ining mga paghukuma. Nagsulti kanato kung kinsang nagpalakaw nining paghukuma o kanus-a kini nga ipalakaw ning paghukuma. Ningon ang dili umabot ang paghukom dili umalabot nga paghukom ang paghukom sa 1 Pedro 1:17 nga gibuhat sa amahan kasamtangang inadlaw nga paghukom hinuon kini sa iya sa pangagamhanang mga batok sa Dios sa iyang mga anak. Sa letter D dunalay duha ka punto. Ang punang punto na naghisgot sa kinaiya sa atong amahan uban sa iyang mga anak. Ingon kini gipanganak ta pag-usab sa amahan aron magpalugwag balaang pamilya. Balaang amahan nga dunay balaang mga anak. Kay balaan man ang amahan, maingon man sab ang iyang mga anak. Ingon ang 1 Pedro 1:3 nga gianak ta sa amahan ug sa 1 Pedro 1:15 nagsulti kanato nga sumala sa balaan nga nagtawag ninyo kamo sab magbalaan sab sa tanan ninyong pagkinabuhi. Kunya sa 2, isip balaang mga anak paggawi gyud ta sa balaang pagkinabuhi. Ginanta nga kinahanglan ta gawi diha sa pagkabalaan. Kay kung dili gani diha sa pagagamhanan mo anhi siya.
isip nga balaang mga anak, magawi kita sa balaang pagkinabuhi kay kun dili diha sa pangagamhanan niya mahimong maghuhukom ang amahan ug mobatok sa atong pagkadili balaan. Gisultihan ta ni Pedro sa 1 Pedro 1:16 kay nasulat na, magbalaan mo kay balaan man ko. Sulat kini gikan sa daang tugon sa Levitico 11 bersikulo 34, 19 bersikulo 2, 20 bersikulo 7. Bersikulo ang nagsulti kanato nga magbalaan mo kay ako si Jehova balaan man. Gipalakaw sa Dios ang kasamtangang paghukom niya pinaagi sa pagdisiplina niya kanato aron kini makaambita sa iyang pagkabalaan. Hebreanon 12 bersikulo 9 ngadto sa 10 ningon, labot pa doon na tayo mga amahan nato sa unod ingon nga mga tigdisiplina og nitahod kanila. Dili ba labi pa manunta tang magpasakop sa amahan sa mga espiritu og mga buhi? Kay modisiplina sila sa pipila ra ka adlaw sa gihuna-huna nila nga maayo apan siya alang sa makaayo aron makaambita sa iyang pagkabalaan. Then ay katapusang punto sa letter E, napadayag kanato kung asa magsugod ang paghukom sa Dios. Magsugod sa balay sa Dios ang madisiplinahong paghukom sa pangagamahanan niya. Gisgutan kini sa 1 Pedro 4:17 nga naingon, kay panahon na nga magsugod ang paghukom sa balay sa Dios ug kun unahon ta unsa man kahaysang putanan niadtong wala magmasinugtanon sa ebanghelyo sa Dios. Ubos sa letter E, doon na itulo ka mga punto. Ang unang punto, namulong sa inadlaw nga paghukom sa Dios. Ang punto 1 na ingon, hukman sa Dios ang tanang dili mahiangay sa pangagamhanan niya. Busa karong panahon na, adlaw-adlaw gihukman sa Dios kitang mga anak niya. Kini nga paghukom dili butang sa nga malabot, kundi karon kini sa kasamtangang panahon. Matag adlaw gihukman ta sa Dios. Ang naghukom ang amahan kanato kita nga mga anak niya aron dili ta mga lihis. Sa Chinese hymn 468 alawiton nga gisulat ni Brother Watchmani, alawiton 468 ningon ang stanza 5, ngadto sa hukmanan ni Kristo inadlaw kong nagtan-aw, makapabilin unta sa kalayo ni adtong adlawa ang akong pagkinabuhi og buhat. Sigsoong ni ang tao nga nahadlok sa Dios ug nataha sa Dios. Padayon siyang nagkinabuhi ubos sa paghukom sa Dios. Sa 1 Pedro 1:17 gipahinumduman ta ni Pedro nga og kung nagsangpit man mo niyang amahan kinsay wala gipalabi sa mga tao naghukom sigon sa binuhatan sa matag usa, magawi mo sa panahon sa inyong pagdumuluong diha sa kahadlok. Unya ang sunod nga punto nagpadayag kanato nga gigamit sa Dios ang daw kalayong mga pagsulay sa pagbatok sa mga magtutuo sa paghukom sa iya sa pangagamhanang administrasyon niya nga magsugod sa kaugalingon niyang balay. Ningon ang 1 Pedro 4:12, mga hinigugma, ayaw guna-una nga katingad-an ang daw kalayong pagsulay diha ninyo nga niabot aron sa pagsulay ninyo nga murag katingad ang mahitabo kaninyo. Ang nota sa pulong daw kalayong pagsulay nagingon, ang Gregong pulong alang sa daw kalayong pagsulay nagpasabot og nagdilaab nga nagtimaan sa pagsunog sa hudnong tunawan aron muulay sa bulawan ug salapi. Sama ra kini sa pagsumbingay nga gigamit sa Uno City. Giisip ni Pedro ang paglutos nga gianto sa mga magtutuo nga ingon ni ana nga nagdilaab nga hudnong gigamit sa Dios sa pagputli sa ilang kinabuhi. Kini ang pagbatok sa Dios sa mga magtutuo sa paghukom sa iya sa pangagamhanang administrasyon nga magsugod sa kaugalingon niyang balay. Ang nota sab sa pulong katingad-an ningon, kasagaran alang sa mga magtutuo ang daw kalayong paglutos, dili gid sila maghuna-una nga katingad-an o lain kini alang nila, ug dili sila angay matingala og mahibulong niini. Unya ang katapusang punto sa 3 namulong kalabot sa tuyo niini nga paghukuma. Ang tuyo ning paghukuma aron man magkinabuhi ta uyon sa Dios diha sa espiritu. Ningon ang 1 Pedro 4:6, kay alang niini giwali sa ebanghelyo sa mga patay na
karon aron maghukman sila diha sa unod sumala sa mga tao apan mabuhi diha sa espiritu sumala sa Dios. Karon mato ta sa Roman 2. Human makita sa butang kalabot sa paghukom sa Dios ubos sa pangagamhanan sa Dios o diha sa pangagamhanan sa Dios sa Roman 1 dinhi sa Roman 2 kinahanglan nato makita nga kinahanglan magkinabuhi ta sa Kristohanong kinabuhi ubos o diha sa pangagamhanan sa Dios. Ang pagkabilihon sa mga sinulat ni Pedro mao nga giusa niya ang Kristohanong kinabuhi ug ang pangagamhanan sa Dios. Nagpadayag nga magkuyog gyud ang Kristohanong kinabuhi ug ang pangagamhanan sa Dios ingog paris. Ingog mga Kristohanon di gyud ta maghimong luag, dili ta makahimong walay pagtagad. Kinahanglan makaamgot ang Kristohanong kinabuhi karon mao ang pangagamhanan sa Dios diin naghukom ang Dios sa iyang katawhan. Si Pedro gipakasama niya si Satanas sa nagulob nga leyon, nagngita, nagtuyok-tuyok aron makitag tukbon. Kung dili ta buot nga magpailalom sa atong kagalingon sa pangagamhanan sa Dios, mahimo niya tang kanunon sa kaaway aron nga iyang tukbon. Kaluy-an unta ta sa Ginoo ug tabangan ta nga makaamgo nga dunay pangagamhanan sa Dios ug kinahanglan magkinabuhi ta ubos niini nga pangagamhanan. Ubos sa Roman 2 dunay tulo ka mga punto. Ang unang duha ka punto namulong sa tulo usang Dios. Kung makainumdum ta sa mensahe 1, sa kapunto nag-ingon bisan tuod ang uluhan sa 1 ug 2 Pedro may kalabutan sa pangagamhanan sa Dios, dili kini ang sentrong gipunting ug ang uluhanong istruktura niining mao nga sulat. Ang tanang butang ang kalabutan sa pangagamhanan sa Dios magdala gid nato sa sentrong focus o uluhanong istruktura niini nga sulat nga mao ang tulo usang Dios. Ingon nga atong hingpit nga pagpahimulos aron ipalakaw ang iyang pamatigayon. Nag-ingon nato niagi ng taas nga kahikayan ang tulo usang Dios diha ni Kristo ug nahimo ng espiritong taghatag og kinabuhi aron mapuyo nato alang kini sa Kristohanon natong kinabuhi. O giingnan sa taas sa letter B, sa mga higayon magbubuhat og magbubuot gihapon sa universo ang tulo usang Dios. 1 Pedro 4:9 nagsulti kanato nga samtang nag-antos ta ubos sa pangagamhanan sa paghukom sa Dios, kinahanglan nga itugyan gyud nato ang atong kaugalingon ngadto sa amahan. Ingon nga atong matinumanon nga magbubuhat. Ningon ang 1 Pedro 4:9 busa patugyana sabkadtong nag-antos uyon sa kabubuton sa Dios sa ilang mga kalag sa maayong binuhatan ngadto sa kasaligang magbubuhat. Ngog magbubuhat nga gisgutan ning bersikulo siya ang magbubuhat dili lang sa bag-ong kabuhatan sa bag-ong yuta, hindi sa daang kabuhatan sa pag-antos man ang paglutos sa daang kabuhatan. Ang Dios atong magbubuhat makapreserba sa atong kalag nga iyang gihibuhat alang kanato. Gihiyap manggani niya ang atong mga buhok. Mahigugmaon siya og matinumanon. Mahigugmaon siya og matinumanon nag-atima nato uban sa iyang paghukom diha sa iyang pangagamhanang pag-administrar. Ningon ang 1 Pedro 5:7, itugyan ang tanan ninyong kabalaka kaniya kay mahinungdanon man kaniya ang mahitungod ninyo. Samtang naghukom siya kanato ang iyang katawhan diha sa bahihang pangagamhanan, nagatiman iyang gugma kanato sa pagkamatinumanon gyud sa atong mga pag-antos, ang iyahang matarong nga pagdisiplina nganhi sa atong lawas iatog yung itugyan ng atong mga kalag nganha sa iyang matinumanong pag-atiman. Letter C nagsulti kanato bisag gipanganak nata sa Dios aron makabaton og espirituhanong kinabuhi ug mahimong bag-ong binuhat naa paghihapon ta sa daang kabuhatan. Busa ning punto dunay duha ka mga punto nga nagsaysay sa hinungdan nganong kinahanglan pamanta nga mahukman sa daang kabuhatan. Uno nag-ingon tungod niini gikinahanglan nato ang iya sa pangagamhanang mga pagbatok sa Dios. Ug dos nag-ingon aron motubo ang Kristohanong kinabuhi gikinahanglan nato ang disiplina sa pangagamhanan sa Dios. Kalabot sa paghukom nga may kalimbigitan sa paghukom sa Dios, maminaw ta sa pagpamulong sa atong igsuon gikan sa Crucial Truths in the Holy Scriptures, Volume 6, Chapter 57.
Ang usa sa pagbansay sa iyang paghukom sa Dios sa iyang mga magtotoo mao ang iyang paghukom ngadto sa mga magtotoo. Bisag ganahan sa Dios nga ang iglesia mo disiplina sa iyang mga magtotoo, dunay daghang problema sa mga magtotoo nga di gyud matandog sa iglesia. Pananglitan ang usa ka igsoon sagad tingali nga makiglalis sa iyahang asawa o ang usa ka sister nga sagad nga masuko sa iyahang bana. Dili kini hugaw kaayo nga sala nga sama sa adultery ni sala bani nga gisgutan sa 1 Corinto kapitulo 5 busa dili makahukom ang iglesia og makakiglabot ana nila. Imbes ang Dios hinuon ang mutoy-od sa iyang kamot og mo disiplina og makiglabot nila, batukan sila, makabansay ang Dios sa iyang paghukom, pagdisiplina sa iyang mga magtotoo sa bisan unsang panahon. Bisan kumaghuna-una gani ang Dios nga dunay panginahanglan mga magtotoo, bansayon dayon niya ang ihang nagdisiplina nga paghukom. Ang paghukom sa Dios sa iyang pagdisiplina ngadto sa mga magtotoo mahitabo gyud sa bisan unsang panahon og sa bisan unsa nga dapit. Kung giisip sa Dios nga gikinahanglan kini og husto kini, bansayon din dayon niya ang iyang paghukom ug ang iyang pagdisiplina. Sa iyang paghukom o pagdisiplina sa iyang mga magtotoo, maghuhukom ang Dios. Unya ang mga magtotoo iyahang mga anak ug ang Dios mao ang ilang amahan. Ang tanang amahan nagdisiplina sa ilang mga anak. Maingon nga atong amahan, ang Dios nagdisiplina sab. Ang iyang pagdisiplina nagpasabot nga ang pagdisiplina niya pamatuod man nga gidawat na niya ang iyang mga anak. Busa kini iyang paghukom matang man sa iya sa pangagamhanan nga pag-administrar sulod sa iyang balay. Ang paghukom sa Dios sa ihang mga magtotoo magresulta sa kaayuhan sa ihang mga magtotoo pinaagi sa pagpaambit niya sa ihang pagkabalaan aron magdala sa kadait nga bunga sa pagkamatarong. Kinahanglan maginahin ang mga magtotoo sa kalibutan o magkinabuhi sa balaan nga kinabuhi o muparang sa pagkabalaan sa Dios. Ang atong kinaiya ug atong gawi kinahanglan mo parang sa pagkamatarong sa Dios o kinahanglan nga dunay panag-uyon ug pakigdait sa tao ug sa Dios. Apan sagad dili ta magkinabuhi na ni humanta maluwas. Bisan pa niana padayon ta nga nagkinabuhi sa kalibutan, ang atong pagkinabuhi wala gyud muuyon sa pagkabalaan sa Dios ug ang atong kinaiya wala gyud muuyon sa pagkamatarong sa Dios. Na atay mga problema ug mga pakiglalis sa Dios. Nagpugos ni sa Dios nga modisiplina ug maghukom nato. Kada agi nato sa naghukom nga pagdisiplina sa Dios, labitang mugawas sa kalibutan pagyud. Naghimo ni sa atong pagkinabuhi nga labi pagyud nga mauyon sa pagkabalaan sa Dios ug atong gawi nga mahimong mauyon sa matarong nga gawi sa Dios. Nagdala kini nato nga labi pa nga mauyon sa Dios kung sayon ang tanan sa atong pagkinabuhi, kung himsog ta, kung yano ra kayo ang tanang butang, kung wala tay nagdisiplina nga paghukom sa Dios, sayon ra kayo alang nato nga manaa sa kalibutan. Sayon ra kay alang nato nga mahimong luag ug magkaproblema sa atubangan sa Dios ug sa tao. Apan sa dihang disiplinahon ta sa Dios, biyan gyud nato ning kahintanga kay buot sa Dios nga makaambit ta sa iyang balaan nga kinaiya. Musibo sa ihang matarong nga mga paagi. Duna sa tay madaiton nga bunga. Kini ang mga resulta sa pagbansay sa Dios sa iyang nagdisiplina nga paghukom. Ang resulta sa nagdisiplina nga paghukom sa Dios ngadto sa mga magtotoo dili lang kay ayo kanato kundi paghimo sad nato nga kanini ang maluwas gikan sa pagkahinukman sa kalibutan. But hukman sa Dios ang tanan nga mga makasasala. Dili sad makalikay ang Dios sa paghukom sa masalanon nga tao tungod ba kay matarong siya. Apan dili buot sa Dios nga mahinukman ang iyang mga anak og mahukman uban sa kalibutan. Busa sa dili pa hukman sa Dios ang kalibutan, bansayon una niya ang iyang pagdisiplina aron hukman og kastiguhon ang iyang mga anak. Sa gipakita sa 1 Pedro 4:17 nga nag-ingon nga ang paghukom sa Dios nagsugod sa balay sa Dios. Karon matuta sa Roman numeral 3. Kiringan Roman numeral namulong sa sumbanan
sa asa ka tawo nga nagkinabuhi sa Kristohanong kinabuhi ubos sa or diha sa pangagamhanan sa Dios. Kini nga sumbanan mao si atong Ginoong Hesus. Ningon Roman 3 sa niya pa sa yuta si Ginoong Hesus nagkinabuhi siya sa tawhanong kinabuhi nga bug-os gyung nagpasakop sa pangagamhanan sa Dios ug gitugyan niya sa pangagamhanan sa Dios ang tanang may kalabutan niya. Juan 6:38 nagpakita kanato nga bug-os gid siya ang nailalom sa paghukom sa Dios. Kining bersikulo nag-ingon, kay nanaog ko gikan sa langit, dili aron sa pagbuhat sa kaugalingon kong kabubuton, kundi sa kabubuton niya nga nagpadala nako. Kunya ang 1 Pedro Kapitulo 2, 21 ngadto sa 23 nag-ingon, kay alang niini gitawag mo, kay nag-antos sab si Kristo alang ninyo ug nagpabilin ninyo panig-ingnan aron makasunod mo sa iyang ginawian. Kinsa wala magpakasala, ni may panglimbong ba sa iyang baba? Kinsa sa gipasipad-an siya, wala mo balos o magpasipala. Nagantos, wala siya manghulga, kundili padayong nagtugyan sa tanan kaniya nga matarong yung naghukom. Gitugyan niya ang tanan sa pangagamhanan sa Dios. Kining bersikulohan nagsulti kanato nga tungod ni gitawag mo kay si Kristo sa nagantos alang ninyo nagbiya ninyo og panig-ingnan aron nga mosunod mo sa iyahang gawi. Kinsa wala magpakasala, ni may panglimbong ba sa iyang baba? Kinsa sa gipaspadan siya, wala mo balo sa pagpasipala. Nagantos, wala siya manghulga, kundi padayon nagtugyan sa tanan kaniya nga matarong yung naghukom. Sa Roman 3, dunay duha ka mga subpoints. Kining mga punto nagpakita sa kinabuhi nga gikinabuhi sa Ginoo. Nagpakita sa kinabuhi nga gikinabuhi sa Ginoo dinhi sa yuta. Unang punto nag-ingon, padayong gitugyan sa Ginoo ang tanang pagtamay o kadaot nga nadawat niya ngadto niya nga matarong gyung naghukom diha sa iyang panggamhanan sa matarong nga Dios nga maoy gipasakupan niya sa iyang kaugalingon. Nisalig siya ning matarong niila sa pangagamhanan niya. Sa ikaduhang punto ningon kini sa dihang gitambagan sa Dios si Kristo ingong tao, nausa sa Dios ang mga bahin ni Kristo sa sulod o gitudluan siya tungod sa pakikontak niya sa Dios. Padayon siya nga nakigambitay sa Dios Amahan. Salmo 16 city, magdaig ko ni Uba nga nagtambag nako o nagtudlo nako sa mga gabii ang mga bahin nako sa sulod. Og ang Isaias 50 bersikulo 4 nag-ingon, gihatagan ko ni Ginoong Jehova sa dila sa tinudluan aron makamao ko mo pabaskog sa naluya pinaagi sa pulong. Gipukaw ko niya matag buntag, gipukaw niya ang akong igdulungog aron maminaw ingog tinudluan. Hingpit gid siyang nausa sa Dios sa ihang tawhanong pagkinabuhi. Kanunay siyang nagtugyan sa tanan ngadto sa Dios nga nagmatarong nga naghukom. Karon maato ta sa katapusang Roman numeral, human matumakita ang sumbanan nga nagkinabuhi sa diha sa pangagamhanan sa Dios. Busa kinahanglan mosunod ta sa iyang mga lakang. Naghatag siya kanatong sumbanan aron masunod nato. Tao siya nga nagkinabuhi gyud ubo diha sa pangagamhanan sa Dios. Busa dinhi sa Roman 4 gisultihan ta nga isip mga magtotoo ni Kristo ug mga anak sa Dios, magkinabuhi gyud ta sa Kristohanong kinabuhi diha sa pangagamhanan sa Dios. Sa 1 Pedro Kapitulo 4 giingnan ta nga naatay nakigambit ta sa mga pag-antos ni Kristo. Gibiay ta sa ngalan ni Kristo. Di ginato isipon nga mga pag-antos kundi isipon gyud nato ni ingog panalangin. Kay ang espiritu sa himaya o sa Dios nagpuyo man nga ninato. Unya ingog mga Kristohanon, di gyud ta maulaw kundi maghimaya hinuon ta sa Dios sa iyang ngalan. Ug samtang nag-antos ta sumala sa pagbuot sa Dios, itugyan gyud nato ang atong kalag sa matinumanon nga magbubuhat og magpaubos kita ubos sa gamhanang kamot sa Dios aron nga ituboy ta niya sa panahon. Di kita mabalaka og itugyan nato ang atong mga kabalaka ngadto kaniya kay nagtagad man siya kalabot nato. Kini ang paagi nga sa atong pagkinabuhi karon ubos sa diha sa pangagamhanan sa Dios.
Ubos sa Roman number 4 dunay 5 ka mga punto. Kini nga mga punto mo yung mga detalye sa atong pagkinabuhi sa Kristohanong kinabuhi diha sa pangagamhanan sa Dios. Nag-ingon gipadayag sa mga sulat ni Pedro si Kristo nga makahimo nato sa nga makadawat sa iya sa pangagamhanang mga pagbatok sa Dios pinaagi sa mga pag-antos. Nagpakita kini nga makinabuhi ta sa Kristohanong kinabuhi tungod kay siya man ang nakapahimo nato. Dili lang kay sumbanan nato ang atong Ginoo kundi labi pa gyud nga naa siya ngani nato aron makapahimo nato nga makakinabuhi sa ingon ana nga madaogong kinabuhi. Ang Ginoo mo'y atong magbalantay o nanlantaw sa atong mga kalag. Kinahanglan makat-on gyud ta nga mo tugyan sa atong mga kalag ngadto sa Ginoo. Ningon ang 1 Pedro 3:18 kay nag-antos sab si Kristo makausa alang sa mga sala ang matarong alang sa mga dili matarong aron madala mo niya ngadto sa Dios. Sa usa ka bahin gipatay siya diha sa unod apan sa laing bahin gibuhi diha sa espiritu. Pinaagi sa pagkausa sa Dios makahimo ta sa pagkinabuhi sa Kristohanong kinabuhi diha sa pangagamhanan sa Dios. Unya ang letter B nagsulti kanato nga magawi gyud ta sa panahon sa atong pagdumuluong diha sa balaang kahadlok sa ato pa sa himsog og seryosong pagmatngon nga magdala nato nga mabalaan sa tanang pagkinabuhi nato. Balaan nga ang atong Dios ug buot siya nga kita iyang mga anak nga mahimo sang mga balaan. Buot siya nga mahimutang balaan sa atong mga pagkinabuhi. Busa di ta mahimong kinini ang relax lang o magkumpiyansa sa atong inadlaw nga magkinabuhi gyud ta sa balaan nga kahadlok sa Ginoo. Sa nasayra na nga hukman ta niya og kinini ang manubag gyud ta ngadto niya sa tanang buhat nga atong gibuhat. Og letter C nagsulti kanato nga kinahanglan magpaubos gyud ta. Kinahanglan duman nato nga nagsanta ang Dios sa mga mapahitas-on apan naghatag og grasya sa mga mapaubsanon. Nagpasabot ang Gregong pulong sa nagsanta sa kakusganon nga pulong alang sa usa ka sundalo nga nag-andam sa pagsanta sa kaaway. Igamit ni Pedro aron ipakita kung unsa ka kusgan ang Dios sa pagsanta ni adtong mga mapahitas-on. Magpaubos gyud ta. Ubos sa gamhanan kamot sa Dios nga nagtuman sa pangagamhanan niya. Ubos sa letter C dunay duha ka mga punto. Ang unang punto nagsaysay sa kahulugan sa gamhanan kamot sa Dios. Nagpasabot ang gamhanan kamot sa Dios sa bersikulo 6 sa nagdumalang kamot niya nga labigyong makita diha sa paghukom niya. Unya ikaduhang punto nagsaysay kanato sa kahulugan sa pagpaubos sa gamhanan kamot sa Dios. Kanang magpaubos sa gamhanan kamot sa Dios mao man na ipaubos sa Dios ugaling mo bulig gyud ta sa pagbuhat sa Dios ug kinabubot-ong magpaubos diha sa gamhanan kamot niya. Kalabot sa pagpaubos naminaw ta sa pulong diin gipamulong ni Brother Lee ngadto sa mga ansyano. Gikuha kini siya kinutlo sa basahon Basic Principles Concerning the Eldership chapter 9. Ang versikulo 5 nag-ingon, maingon man sa mga batanong lalaki, magpasakop mo sa mga magulang. O ang matagwasan ninyo baksi inyong kaugalingon sa pagkamapaubsanon sa usag-usa. Ang pulong maingon man sab nga ang mga ansyano naara sa sama nga hanay sa mga magtuto o sa mga batanon nga mga igsoong lalaki. Sumala sa atong natural nga una-una ang mga batanon kinahanglan magpaubos gyud sa mga kinini ang mga maguwang apan ang mga maguwang dili na kinahanglan magpaubos ngadto sa mga batanon. Kini nga una-una nagbutang sa mga batanon o mga ansyano o mga maguwang sa kanilain nga ang og naghimog ranggo sa mga batanon ug sa mga maguwang. Mga batanon nga naa sa ubos nga ranggo unya kinahanglan magpasakop sa mga ansyano nga naa sa taas-taas nga ranggo. Apan ang mga pulong kamong tanan sa bersikulo 5 nagbutang nato sa sama nga ang walay ranggo diha sa iglesia. Ang pulong baksi nagpasabot sa usa ka ulipon nga nag-alagad uban nga naigibiste nga apron. Nagpasabot ang mga ansyano nga baksan ng kaugalingon sa pagkamapabsanon, nagpasabot nga sila mga nag-alagad. Bililhon kini nga hunahunaa
Tangtangon gyud sa mga ansyano nga nahuna nga habog sila sa uban. Dili gid sila magbuot kundi moalagad sa mga balaan. Naisamang uluhanong hunahuna si Pablo, dili usa ka bag-ong kinabig kay basin mabutaan sa iyang garbo, mailalom hinuon siya sa paghukom nga gianto sa yawa. Kining mga apostolisa dunay sama nga tinguha ngadto sa mga ansyano. Dunay duha ka uluhanong pagtintal diha sa pagka-ansyano. Kanang dunay maangkon ug ang garbo. Kung ang mga nanguna nga igsuon diha sa iglesia makapahimo niya nga makapangabudlay aron nakapahimo niya nga mag-entero panahon, dunggon tingali siya sa mga balaan pinagi sa paghatag niya og suporta. Apan kung iyang tuyo mao ang pagkabaton og suporta, nagtinguha siya og nay maangkon pinaagi sa pagbaton. Isalikway gid nato kining pagtintala. Ang laing pagtintal ngadto sa mga ansyano maong paghuna-una kay sila mga ansyano man naa sila espesyal nga ranggo ug habog kaysa uban. Ang katong naguna-una sa ingon ini nga paagi nahulog sa gahong sa garbo. Alerto kita batok ni ining mga pagtintala. Sa iyang pagdasig wala giranggo ni Pedro ang mga ansyano babaw sa mga o labaw sa mga balaan. Apan gibutang hinuon ang tanan nga mga magtotoo sa sama nga ang mahinungdanon kaayo kini. Ingog mga ansyano di gyud nato ipahabog ranggo ang atong kaugalingon sa mga balaan. Inanua isipon no nato atong kaugalingon nga ubos sa uban kay nag-alagad man ta sa mga balaan. Ang mga nangalagad kanunay yung ubos ngadto sa gialagaran. Kay mga nangalagad man ang mga ansyano, kinahanglan padayon ta nga magbakko sa atong kaugalingon sa pag-ubos. Ningon ang 1 Peter 5:5 nga nagsanta ang Dios sa mga mapaytason apan naghatag og grasya sa mga mapaubsanon. Nagkinahanglan ang iglesia og mapaubsanong mga ansyano. Unya magdala ni sila og grasya. Nakita ko mga iglesia di ang grasya kulang tungod sa garbo sa mga ansyano. Nagpugong sa grasya nga mo abot sa iglesia ang garbo sa mga ansyano. Apan ang pagpaubos sa mga ansyano nagpadayon sa buhing grasya nga mo dangat diha sa iglesia. Busa mapaubsanon ba o garboso ang mga ansyano, walay naagyoy dakong kalainan. Sa atong pagkinabuhi sa Kristohanon kinabuhi ubos sa pangagamhanan sa Dios, itugyan gyud nato ang atong kalag sa matinumanong magbubuhat. Letter D. Gisultian ta sa 1 Pedro 4:19, busa patugyana sabkad tong nagantos uyon sa kabubuton sa Dios sa ilang mga kalag sa maayong binuhatan ngadto sa kasaligang magbubuhat. Ang duha ka punto sa ubos nagpakita nato sa hinungdan nganong kikinahanglan man nato og ato gyud nga tugyan ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. Uno nag-ingon makaamping man ang Dios sa atong kalag ug nag-uban ang may gugmaon ug matinumanon niyang pag-atiman sa hustisya sa administrasyon sa iyang panggamhanan. Ug giingnan ta sa Dios samtang naghukom ang Dios kanato diha sa iyang panggamhanan, matinumanon siyang nag-atiman nato diha sa iyang gugma. Samtang nag-antos ta sa madisiplinahong paghukom niya, itugyan gyud nato ang atong kalag sa matinumanong pag-atiman sa atong magbubuhat. Kat-on gyud ta sa pagsalig sa Ginoo. Gipasiguruhan ta sa Ginoo sa iyahang mahigugmaon ug matinumanong pag-atiman sa Isaias kapitulo 41 bersikulo 10. Ayaw kahadlok kay nag-uban ko nimo, ayaw kalisang kay ako ang imong Dios. Tigunon ka nako, tabangan gyud ka nako, kuptan gyud ka nako sa tuong kamot sa akong pagkamatarong. Mato ta karon sa katapusang punto, letter E, nag-ingon nato sa kamatayon ni Kristo. Namatay ta ngadto sa mga sala aron diha sa pagkabanhaw niya, mabuhi ta ngadto sa pagkamatarong diha sa pangagamhanan sa Dios. Nag-ingon kini nga kinahanglan sa nation gyud nato ang kamatayon ni Kristo. Ang referensya nga bersikulo 3 mao ang 1 Pedro 2:24 nga nag-ingon, kinsa siyang kaugalingon nagpas-an sa atong mga sala diha sa iyang lawas ngadto sa kahoy, aron kita nga nangamatay sa mga sala mga buhi ngadto sa pagkamatarong sa iyang samad na nga ayo mo. Dunay duha ka punto dinhi sa ubos nga nagsaysay niini. Uno na ingon giestablisar ang pangagamhanan sa Dios diha sa pagkamatarong. Isip katawhan sa Dios nga nagkinabuhi diha sa pangagamhanan niya, magkinabuhi kita sa matarong nga kinabuhi. Salmo 18:89, 14 nag-ingon, pagkamatarong og
hustisya mao ang sukaranan patukuranan sa imong trono. Unya dos nagsulti ka nato sa pagpadayag sa pagkinabuhi ngadto sa pagkamatarong may kalambigitan sa katumanan sa gipangayo sa pangagamhanan sa Dios. Ubos niini dunay duha ka mga punto. Ang nag-ingon, giluwas ta aron matarong nga magkinabuhi diha sa pangagamhanan sa Dios. Sa ato pa, magkinabuhi nga nahiangay sa matarong nga gipangayo sa pangagamhanan niya. Sa ato pa, sa kinabuhi nga nisibo sa iyahang matarong nga pangagamhanan ug ang binag-ingon, gigahin na ta diha sa mga sala sa kamatayon ni Kristo o gibuhi ta sa pagkabanhaw niya aron nga sa Kristohanon natong kinabuhi natural kaayo tang magkinabuhi ngadto sa pagkamatarong diha sa pangagamhanan sa Dios. Ang Roma ug ang 1 Timoteo samang naghisgot sa butang sa pagsinati sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Roma 8:6 nag-ingon. 6:8 nag-ingon, karon kun nangamatay ta uban ni Kristo, nagtuo ta nga mabuhi sabta uban niya. Kaya namatay man ta uban ni Kristo, nagtuo ta nga mabuhi sabta uban ni Kristo. Og ningon ang 2 Timoteo 2:11, kasaligan ang pulong kay kun nangamatay ta uban niya, mga buhi sabta uban niya. Dini makita nato nga ang pagkabanhaw sunod man sa kamatayon ug ang pagkamatarong mao ang lugwa sa pagkabanhaw. Di gyud ta mahimong matarong sa atong kaugalingon, wagi matarong way bisan usa kay ang tanan nakabsan man sa himaya sa Dios. Pansalamat sa Ginoo pinaagi sa kamatayon ni Kristo, namatay ta uban niya aron magahinta sa sala og pinaagi siyang pagkabanhaw si Kristo mahimong atong pagkamatarong aron makapahimo nato nga makinabuhi diha sa pagkamatarong ubos o diha sa pangagamhanan sa Dios.